ko sa mahalon nga restaurant kay mga unta gutom na kayo sa nang oras o. Dalam ka sa mall sa kanang mga mahalon nga kuan para kanay mo mga ginahan ako rang mapalito yun. Tara uban ta. Sa man ni babe. Dan man kay gasolina babe. Sa ni babe. Ano napalong? Naog na lang babe, ato na lang yung tulod babe, ato na pangita ng tagtutubil, ato na lang yung tubilan para sugid na mga panta. Ah, init kaayo. Tara, mangita lang to, saan man yan, palong man eh, ato na lang ni tulod, naog na lang babe. So magbaklay ko. Oo, magbaklay na lang ka. Masig na kay makitaan nga, kuan dira, mapitan na to nga matanan. Sige na raw kay mga unta. Ano man ni oy? Subukan ba kanilang gaay? Mas pagtrip pa kasi nga ha. Naman sa mani oy. Gusto magud ko kay kanang himon kog prinsesa di ko in baklay-baklay. Tanawa ka gud ni pabaklay ni. Mas gilo naman na kanini mo si mga angkol or unsa basig gilutang kanini mo nya gubaon pa jud kaayo. Pakundo-kundo pa kasakua. Sorry kay babe. Naog na nagkasolina may pero magpatubil ta babe. Baklay sa natong kadyot para mandan siya dadad pag matubilan na siya. Wala naman sa itubil good babe. Ah, lugar ito naman magbaklay dito sa langit. Babe! Mga anta. Sige narti eh, maraming kag... Oh, tara, mga anta. Saan ko na ako ni Bao? Aman lagi kwarta di ani. Mas kita. Sige ah. Wala na. Good morning, ma'am. Good morning, sir. Welcome to AG Cafe. We offer here milk tea, frappe, and snacks. And also, we have drip coffee and buy one, take one. Cheap ba di uy? Wala eh. Ay, gutom naman dito na yung so, no choice. Nga, diri pa jud mi na hutan og tubil. So, mga na ta. Babe! Babe! Paano ko? Try mo babe. Milk tea, tolo ka buok. Milk tea. Tag 10 kaset na burger, tag 49 naman. Oh, Dayan. Basta ikaw na ibala sa balan sa manin mo. Gutom na, kaya... Gutom ka. Mag-anta. Sige. Gamay ka man na ako order good babe. Dungagin na lang. Sige, bunga na to. Sa manin mo. Tubig ra ko babe. Why? Tubig ra ko. Busog pa kay ko babe. Sure ka, ano ba kada to sa imong motor? Okay ra kay babe. Busog kay good. Promise. Oh, tubig ra kita Okay, ko. magulat ko dere. Sa ako man ako. Nay ko'y kwarta na hindi sa piso di. Dagan pagkikipang order. Samtala ako tubig-tubig ikuan. Yan na. Mo man silang ka. Ala, wala si kauban laki. Lah. Mga tawa lang sa Madrid. Mga tawa lang sa Madrid. Listen mo. Sa bang boss, bantay-bantay niyo na akin. Muna akong next una. Bantay-bantay lang ninyo akin. Ako'y pagbuhat sa inyo. Muna yung mag-neto na. Kaya ba, ako'y pagbuhat sa inyo pa na. So, kasi mag-order na sila ron. Ito nang Ano ka na pambayad, boss? ay, relax lang ha. Kaya natin buhatan na natin siya. Ako nang, lihok lang mo ito. Marara mo na ha. Sige boss. Brada. Sites. So, nagig kasi mag-order. Oo, gamay ka man good to, mga 2K. Kaya lang ka. Kira ka to atong order babe? Or dungaga na to? Or subra ka? Ikaw, babe. So, ulang ka man siguro ito, babe. Ikaw, brada ito, babe. Tama na siguro to oy. Tama na tulong kayo pa. Maulo, pag ka. Wala yung budget dahil mo sa ako. 10K rin taon. 10K rin, babe. Ito na lang na to, 2K ka ba ito? Ikaw, bahala, babe. Order pa ka? Order pa, babe. Dili lang siguro. Ikaw pa, babe. Order Order pa. na lang lagi ko eh. Order pa, babe. Gilungaga na po. Baga, di kagnaman yung buang way. Grabe kagwapa, pinunit, transplantit bulan. Ako pa kay bilbil.
Try yung order, ma'am. Tulo ka milk tea, tapos apat ka french fries. Tapos coming lang din ang uban yan yung order. Okay, Thank you. Muna yung order, babe. Gamera kayo? Ay, napamandadugoy. Ano pa di ay? Paano ka? Kaon na dira. Magtubig ra ko, babe. Sige, kaya ko ay. Sure ka? Sige na ay. Dili ko, babe. Magtubig ra ko, babe. Na, busog na gid kay ko, babe ay. Busog na gid kay ko, babe ay. Legit ka makaan. Hindi ako nakaon, babe. Ang testing na lang, babe. Tama na. Kuha na Dami, na. Oh. dami manday kay di ay, ha? Dami gani. Dili ko. Dili ko. Dili ko. Babe. Nag-order pa ka, babe. Nakaan. Here's your order, ma'am. Thank you. 5 ka set nga, ay 2 ka set nga potlong, tapos 3 ka burger. Kaya sinato, babe. No, kulang pa ne? Mukhag wala naman ata dito. Enjoy. Thank you. Mukhag wala naman Ah, ata. wala. Mukhag glass na ni. Magdungog pa, mag-order pa, babe. Sinap kay ko. Ah, di na niya ako kaya. Na babe, ha? Lami man dahil ang pagkaon dito sa A&J Oh, lami kayo. Coffee, no? Ako ang. Balik ta dito sa Excuse me, ma'am, sir. Here's your bill. babe. Thank you. Thank you. 20k, babe. Napaka-order, babe. Napay kulang. Wala nang busog na ko. Pamanday ko kwarta ba? 20,000 kayo. Kabayad ano? Hala, taas may kwarta. Sumunod sa sangkami. Sir, nice na kalaki ito, sir. Wag di pang bayad. Kinsa man na? Hama na. Ato na to. Hindi pang bayad. Nga naman na. Hama sa pang bayad. Kan di yung bayad, sir. Grabe. Ikaw, Ay, katong hindi ko anak sa inyo ganina mo to. sawa ka dahil. Ay, sa atong ato sa parang. Ito na to. Takot. Hama na eh. Babe, okay lang ka? Okay ra ko, babe. Nansa ka? Nanang ito problema, babe. Ano? Ako'y kwarta, babe. Hindi ko bayad sa hindi kaon. Ha? Ako'y kwarta nga ikabayad sa mukha hindi kaon. Kasi mo kayo nanitanan. Umot, babe. Yung manager, babe. Good morning, sir. Good morning, ma'am. Paano ko yung bayad, ma'am? Halalangga. Imo ni Dere? Gupuhan na kanimo oy. Magbalik tabi. Uy, balik-balik. Kiin mo akong gibiyaan sa una. Turn up pa ka. Kagidalaan ta agkaang. Kiin mo akong gitulot. Uy, balik. Kung ka to mo nalimtan, dugay naman kay to. Ang ako bayaran nyo yung pagkaon. Babe, bayad So, daw. babe. Ano ko'y kwarta, babe? Ano man babe? Ano ko'y kwarta, babe? Sir. Napaluma-luma man mo gani sa akong tindahan. Nya mo may kabayad. Langga. Ay, gunit-gunit sa kuha. Wait, naman mo bayaran sa akong tindahan. Ang mayan eh. Tago sana akong mixes para kami mag-istorya. Okay. Sige, ato sana ako. Babe. Wala, sige ko tayo kabayad ana. Wala, Sa hindi lugar ko- na to na. Hugas na ako plato, babe, para okay ra sa asin nga nang wakoy kabayad. So kita duha magugas. Ako ra lang, babe. Ako ra yung hugas para... Tabangan na lang ta ka. Ay, good morning, sir. Oh, hi. Tara, kung misis, istoryahan ninyo. Sir, problema day day. Ma'am, wala gid kabayad sa mong order, ma'am. Dako ko kay kaon akong asawa, ma'am. Nawakoy So, pila yung kabayad. bill tanan? 20,000, ma'am. Ma'am, pwede na ako. Pwede na ako. 20,000 lang. Pwede lang ako manghugas sa plato, sir, ma'am. Wag So, gid may kabayad. bayad na ni. Sir, ay... Uling, manggod, ako gid na... Ako gid na ang uling, sir. Hugas mo plato diri for For 1 1 month. week. 1 week lang. 1 month, 20k man. So 1 month. Okay ra ba sa inyong duha? Okay ra gid, sir. Okay ra gid, ma'am. Eh, wala mo ikabayad na. Manghugas na So, sa isa ka adlaw, ma'am, isa ra ta plato, yahay po kayo mo. Maganda mag-chance kay maayo makong tao. Kabalo mo kumasabot sa inyo ang Salamat kay, mo. salamat kay sir. Sige, dira. Hugas mo plato ha. Hildo mo dire. Pero wala namang sweldo kay Sige, sugdan na ako karon sir. Sige, dirada. Sugdan na ako karon. Suwala gid kay babe. Wala yung kwarta sa imo ha? Ano man yung ipaghinambog sa kuha? Edit ko rin mo kuan-kuan. Lagi kay kwarta babe sa piso babe. Sorry lang gid kay babe. Dagan mo kay kay kagi order ako mo kay kaon god. Wala pa na ako.
Sana na ako kapoy kay baklay. Ang mga eksperto, Santo Herman Capsule, ang kapsula na epektibo. Santon Plus Herbal Capsule. Ang mga bukol-bukol, sarang tunawon, pagkakatsulong, Santon Herman Capsule, garantisado sa... Good morning, ma'am. Ay, tara. Action. Good morning, ma'am. Welcome to AJ Cafe. Can I take your order? We have many of... Ingon jag dili na maayo kung suot yahan. Okay, 1, 2, 3, go. Wala lagi makita diha. Ay kabala ka. Sure, naging kasi yung order, babe. Oo, gamay ka manggod to mga 2K. Kaya na natin sa babe. Saya. Siguro ka, babe. Babe. Ay, hi, ma'am, sir. Kanang... Good morning, sir. Pwede na mo tong among bayad, ay inyong bayad. Kat. Nya, lami. Ano kaya? Ang duha gi karir na gugas dato. Ay, shoutout mi sa Tag-iya, sa ante. Salamat kay ante. Kay Angkol. Sa Tag-iya dire sa AJ. Ayan. Ilang crew. Guys, so pa-introduce na mo asal dapit. So, nari mi dire sa AJ Cafe guys, located at Purok Uno, Laligan. Tungan-tungan ba? Laligan gani. Laligan na. Purok Uno, Laligan guys. Pag visit mo dire kay Chada kay siya, lamig kay lang Chill mga kayo, foods chill. dire. And chill, pwede mag-chill dire. Chill kay siya dire guys. Pwede mo mag-date dire. So nga na uyab diha, pwede kayo mo dire. So mag-shout out na kami guys. Pasok. So, shoutout pala sa mga nagpalista doon sa Facebook. Si Miss Javi Jane, Lison Ermac, Inuyasha Mayang, Francine, Ate Margie Blanquero, Ethel Barliso, Ate Grace Parson, aking sponsor. And thank you so much. Angela Sumontan, Leonel Ambalos, Ila May Mojado, Ila Gutierrez, ate, shoutout sa aking member. Tipoli Donsay, Henrik Bigno, Aljim Tuling, Abilia Victor, Erlinda Salamat, Martin Piñales, Labutaw TV, Jug TV 74, John Lawrence Leonida, Zil Gatila, Dora J Channel, Larry, Joshua Gorocho, Aisa Figueroa, Gisame Figueroa, and Marjon Baga. And syempre, shoutout sa aking channel member, sa aking join button. Thank you so much. And Team Pangit, and Team Laway, and Team Laagan. Yan. Thank you so much for watching, guys. Sige, ikaw. So shout out Valencia Biners Vlog, Kikay Soy Vlog, o ang tagya sa AJ and Cafe. Gina. Okay na ito. So that's it, guys. So, that's all, guys. Thank you for watching. See you next week.